Hi guys, mayong hapon sa inyong tanan. So ani karon sa strawberry farm diri sa Mayana. So karon guys, ang among gibuhat is manormi uban ang akong mga pamilya. So ako ang pamilya is tuara dito sa ubos. So niuna na sila. Tana dito dapita. So ang ako ani is ang buhaton masunod ako nila kay ako lingaw. Bitaw tinudanay. So ani ako karon first time na ako nga niabot diri sa Mayana Strawberry Farm. Gavlog ko kay ganahan ko nga naa ko'y mga memories. Ipakita na ko sa inyo ha kung unsa ang mga nindot nga mga views diri sa Strawberry Farm. See you later!